Kung ako ang kabit sa imong bana, unsaon man kunin mo? Pati unta ka. Kabit sa imong bana, unsaon man kunin mo? Masakiron ta ka. Unsa mo duha mo pinisi? Hi guys! Welcome back to my channel. House to house ta karon. No sa mga lugar diri sa kuan sa isla. Ayan at sila pangutanon guys nga kung ako ang kabit sa ilang bana. Okay, just keep on watching. So, ayan, kani guys kay siya si Shella. Ayan, Wow! Sana all! ito si Shella. Ang tanong tika, kung ako ang kuan, kung ako ang kabit sa imong bana, unsaon man kunin mo? Unsa mo duha mo pinisingay? Unsa mo duha mo pinisingay? Sing ko na mi guys. For example, kanang kuan di ay kanang for example kanang babae ko, nya ako ang kabit sa imong bana, unsaon kunin mo? Unsaon ta ka? Oh, unsaon man kunin mo? Sulungon ta ka. Upawan. Kanang kuan lang. Para nimo. Ay depende ra na. Depende ra. Eh murag ka. Pero masugot ra ka kung ako ang mahimong kabit sa imong bana. Okay ra. Ayan guys, so proceed dito sa lain nga kuan sa lain nga asawa. Ayan. Ayan guys, naata karon ni Ate Merly. Kung ako ang kabit sa imong bana, unsaon man kunin mo? Masakiron ta ka. Siyempre. Kaya mong giulog ako kabit. Mao ba? Imo ka masakiron jud kunin mo. Dili ko nimo dabo-dabuhan. Di, kulatahon. Mo imo ko masakiron kung ako ang kabit sa imong bana. Oh, putlong Pero ko kung- imong bilat. Hala gya. Unsaon kunin mo? Aw tablatan do. Okay ra nimo. Okay ra. For sure. Pareha babae? Kung bayot? Kung bayot. Masakiro nimo. Oo. Ngano masakiro man nimo? Amo na Bukto na buto. ako imong itlog. Unsa mo duha mo pinisingay? Kana. Kung ako ang kabit sa imong bana, unsaon man kunin mo? Bugnoon ko nimo. Kung ako ang kabit sa imong bana. Kung babae ang kabit sa imong bana, unsaon ko nimo? Kung babae ko niya kabit ko sa imong bana, unsaon mo ko nimo? Ikaw bayot ka. Oh. Kabit ko sa bana. Oh. Wala pa. Kung babae, unsaon mo pagbugno eh? Bugnoon. Kay Ronday. Bisagon saon. Bayot ang kabit, okay ra nimo. Okay ra. Pag sure di ha eh. Basta na 150. Ang kuan, bayot ang kabit niya, basta nalay 150. Okay Pag ra. sure di. Saan yung 150 nga gikan sa bayot? Walang bugas. Thank you kayo Dam. Happy New Year Dam. Happy ray mo New Year. Sige. Unsa mo duha mo pinisingay?
Madam ako'y pangutana nimo madam. Kung ako ang kabit sa imong bana unsaon man ko nimo? Mo ingon nila wala kan mo pagkuyog nila mo dito. Ngano man? Nganong anak ka? Kay haron sama ana masakitan ra mata. Ato pa niya ari nako. So Dili ko nimo bugnoon kung ako ang kabit. Kaya na ako si mong atubangan. Mapriso po ta. Sa babae ko niya ako ang kabit. Okay ra nimo. Why siguro depende siguro sa emosyon sa tao unsa gid ang iyang kuan niya. Ambot ka kay wa po ko kasuway pero depende lang gid siguro. Wa pa ka kasuway. Pero paminaw nimo unsaon ka gyud nimo ang babae. Kung makita nimo nga kabit gyud si mong Ay bana. labi maayo bugnoon ta kay. Plano pa. Sige na lagi. Ha? Unsaon? Unsaon mo ko nimo? Sorry na plato daw singahay ka Para na. to. Napagalaman ka. Asa na ba? Istorya mo. Unsa mo daw pinisingay. No, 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 no. No, no. Kabit si mong bana. Madam, di na ko yata. Ay, alam mo. Ha? Di ko sugot madam. Di kay unsaon? Madam kay ako na siyang gigugma. Kung ako ang kabit niya, ako si bato bangan ko unsaon man ko nimo. Kana. Unsaon man ko nimo. Buhi na akong babae kana. Loko. Unsaon mo ko nimo madam, akong kabit ay si mong atubangan. Oo. Na kusilyo di ba? Ako magkalapit. Di antay madam, tamangtas mo madam. Kari kay mo rin bana kana. Asay madam. Niyo ay madam maor gito madam, di ko nimo bugnoon. Dili madam. Kung babae ko Bana madam, mabugnuan nimo. unsaon mo ko nimo. Di basta di lang mo pakita madam. Di lang gyud may pakita ko magpakita mi madam, unsaon man gyud nimo. Awa na ka. Unsa mo daw pinisingay. Zaunam. Ako ang kabit si mong bana, unsaon ba ko nimo? No. Be, ako ang kabit si mong bana. Ihat Oh. ako ni ba? Niya. Di ta makaunsaon. Ngano man? Ko kabit man ko niya. Ah, pakuyog mo lang mo daw. Si mong bana. Kung bayot ang kabit si mong bana, okay ra nimo. Okay ra rin. Kung babae ang kabit si mong bana, Okay ra gihapon. okay ra gihapon. Di ka masuko. Di ko nimo masakiron. Basta mo dato ang bayot. Na ako si mong atubangan, ya kabit ko si mong bana. Di ka masakiron dong gabon. Madam, sa mo daw pinisingay. Madam, kung ako ang kabit si mong bana, unsaon mo ko nimo jud. Kaya, for example kanang kung bayot ko, nya kabit ko si mong bana, okay ra nimo. Pero kung babae ko, nya ako si mong atubangan, nya kabit ko si mong bana. Hoy, diin makagikan babaeng kuan. Dali kina ako'y pangutana nimo. Na ako'y pangutana nimo. Kung ako ang kabit sa imong bana, unsaon man ko nimo? Pati unta ka. Oo, kung ako ang kabit sa imong bana. Pero kung bayot ko niya, kabit ko sa imong bana. Wa ko swerte sa babae ko niya, kabit ko sa imong bana, okay ra nimo. Ha? Kung babae okay ra, kung lalaki di ko. Pero kung babae, Kung babae okay ra. okay ra nimo, pero kung bayot ang Bayot kabit. di ko. Pati Ano? ra ko. Kasi maigo ka diha sa kuan. Maigo ta sa muray. Ansa? Ansa? Asa maron si kuan? Asa mo banagay? Madam, Unsa mo daw pinisingay. interviewon gani tika gani. Ano? Nimo giugom ko. Kana. Kung ako ang kabit sa imong banagay, unsaon man ko nimo? Ko. Ako na ipakuyo nimo. Ako ba si kuan? Oy, si Carmelo kuno kay. Ako ba si Carmela Gary Olo? Madam, ako ba si Carmela Gary Olo? Asa mo ko nimo dadon bayot? Hala. Sa ko ba? Man naman gud.
Unsa? Unsa mo duha pinisingay. Kung maminyo ta, okay ra nimo. Dali diri oy. Okay ra nimo dai. Kung maminyo ta duha. Sige gusto mo karon Kung maminyo da. ikay bit ako siya. Unsa mo duha pinisingay. Mangutanan ako nimo madam kung ako ang kabit si imong bana madam unsaon mo ko nimo madam. Na ako sa imong atubangan karon unsaon mo ko nimo madam. Saan ko nimo? Kung bayot ang kabit si imong bana. Okay ra. Kung babae. Unsa mo duha pinisingay. Ako ang kabit sa imong bana nay unsaon mo ko nimo nay. Makalo. Unsaon mo ko nimo kung ako ang kabit sa imong bana bayot ang kabit sa imong bana. Nakulintang ko sa bangabit ng tiguang. Ako ang kabit sa imong bana unsaon mo ko nimo. For example lang kanang kabit ko niya unsaon ko nimo di ka masuko. Kap niya bayot ang kabit. Ang kap babae ko niya ako ang kabit unsaon ko nimo. Tugno pa gyud ka. Pinisingay. Ayan guys, humanami og kanang koan. Ayan. Humanamig pang interview diri sa koan, diri sa Ganyan kasi interview dito. diri na ako sig pang interview. Ikaw na lagi wa pa na ako na interview. Dagan lagi pambot. Dito lagi view diri na ba sa hapon diri. Dito view diri ay ayan. Ayan. Nahubog naman ang mangtas. Nahubog ka. Kasi magitagay.